paglingaw ni akong mga amigo, mao na nang hagad sila na manghagas kuno mi diri sa Basakan. Nya kay dugay-dugay naman sa lagi mi wala makapanghagas, mao na sigurado daghan siguro nigsod na linaw. Ug sigurado pod basta manghagad na gani akong mga amigo upang hagas, mao na mukuyog jud ko ana. Kay lami man sa lagi kay ning sudana pero bahong lapok ra ni pero lami kay ni. 1-0. Wala diyan. Nadir. Pantat na. O kanilang yung trabaho mga idol kay grabe yung bahua sa lapok. Nya nga ako ang nabiliban na niya akong mga kauban kaya mga bangag-bangag sa kilid ilahad yung kuuton di jud sila mahadlok. Kay ingon sila ang bitin na magkukunoy mahadlok nila. Bitaw ka na ko ng mga bangag-bangag na nasa kilid dili jud kuno mo puyo ang bitin ana. Kay wala ko na bitin na magpundo basta ang bangag naa sa tubig. Pero ako bahala ori kuot. Mao nang sa mga na-experience di ang mga gas comment kuno mo dol kumukuot basan mo diha og bangag. Kay ingon maguni ako ang mga kauban basta bangag-bangagay kuno sa kilid naa jud kuno na magpundo ang halwan ug ang pantat. Dali na. Ikaw sige. Bagtan. Oh. Go lagi. Gamay mo. Mao ni pinakalami na sudan, isda sa lapok. Ug ang amuha din ko dito ang nalinaw kay upat ra ka pantat ug usa ka halwan. Nya kay gamay ra man kay ni og lutoon, mao na naabot man sa diri ako ang mga amigo, mao nang magkumot-kumot na lang kuno sila sa lapok kay naasa kuno daghang tilapia na makuha. Bangisa de kayo dili nakakinahanglan maghagas-hagas, pwede ra man day nimo kumot-kumuton ng lapok, nara man day daghang isda pod magpalubong sa lapok. Ug awaning mga naong sa ako ang mga kauban, mura na pog mga isda, grabe na pong pagkalapuka. Paldo. Ako rin yung nakakuha ni tanan. Mao nang wala na kay mi nagpalabi og panguha ni uli na mi kay naabta na jud mi gahapon dito nagsugod mi panghagas alas 8 pa sa buntag na uli mi alas 5 na jud sa hapon. Grabe hinag-asay usa ka adlaw sa gikaon na oras. Pero okay ra na at least daghan sa kay mi og kuha. Pero sigurado ko paldo ni ron kay igluto ani ako adon nila mion og maayo. Ug ang pagluto din ako ani kay ako ani halang-halangon kay para mawala iyahang langsi og lami sa kay ikaon labi na hang kayo. Ato na ilunod ang tilapia. Ug ang kanideng tilapia ako ani ni gipauli og lunod kay basi madugmok ang iyahang unod dali ra magugay ni maluto ang tilapia. Mao nang pila ra bay luto ako ana ni gidabdaban og may sa kayo kay gutom na sa kayo. Ug pagablin ako kay goods naman luto naman kayo lata na sa ang tilapia mao nang ako ana ni hukaron kay maro masugdan na namo ang kaon kay grabe na jung gutuma. Hindi nyo mahurot na, sayang lang ang tato. Bong. Tala dito. Angko Jared. Mao nang ali mga unta ninyo mga idol, mga basad mo aning isda sa lapok. Kung dili lang jud ka maginarte diri sa bukid, buhi jud ka. O kung ikay makatilaw pod sa ako ang linutuan, makaingon man sa ka og bitaw mga unta diha ninyo mga idol, tanawan na diha inyo hambaw kung dili pa ba napanos kay dali magdungan ta ninyo kaon. O kung dili ka mukaon diha og pantat halwan og tilapia, problema na nimo unsa imong sudanon. Sa mga ganahan diha mo duwa sa ato ang link bag una sa ta naka-withdraw. I-PM lang ang imong screenshot naga-deposit ka kay tagaan ti kag cashback. Ug naasa koy pahalipay ninyo sapatos ug bike sa mga mag-deposit diha. Okay dol, tanawa tong daog dol, tanawa dol. Oh. Okay, tanawa dol unsa kanin dol? 20,000 matek withdraw.